Usa magot ka taxi driver ning akong bana ba, unya nabantayan nako karon nga nagkataas ang panuigon sa kong bana, ingon og sa duna nay kausaban, murag na Alzheimer na. Mura lang ni ha, pero mo'y ako nabantayan. Usahay okay raman sad. Mong day adlaw nga nangandam na ni siya sa iyang pagpamasahero. Oh, many years ago, I was in Mexico. Oh, Oy Marcos, Pailin. sa man mamasahero ka na? Sabi ay, mo man itong bread and butter ang pag-drive mag-taxi. Sa man maayo baron ang kita sa pagpamasahero, Marcos? Labaw pas maayo, Pailing. Labaw pas Pasko ni. Ibaw ka, ngano, ha? Wala ba dyo ko mahibaw, nga na di ay? Holiday season pa man ron. Sa holiday season ba? Hangtod pa na Pebrero 2 sa Candelaria. Pero liwas ng Pasko bagong tuig. Uy, Nya, pista senior naman sa Dling. Sa kabiya, oy. pista senyor? Oh, gani sa kong komparison, no? Daghan pa pasero sa sinulog kaysa Pasko. Oo, sinuod na ay daganin ang pista senyor. Kaya pamauli man ang mga balikbayan box. Gikas gawas nasod. Unya ka na mga turista, manoroy mo na, nakayam na nagtaksi, di mo na nakil-jeep. Mga bitawsan, no? Mauli na nakasulti ko nga arang-arang kita anak ko sa Pasko. Usay sa Pasko, nasa sakay, nasa mo sakay nga di mo pliti. Ha? Pasko. Kung sa di mo pliti, good. Di bitaw, labi nag makasuyop na, pikpiko lang yung mga baga. Inon lang ka nga, Merry Christmas pre, dahin ka naog. No, dahil sa tagatingog, kuyawan man ka. Ay di, uy, i-report na sa LTFRB, uy, ug doon na kay reklamo. Sagdi lang kay Pasko man sad, sabto na sad nato. Na, may gidangat ni mo tawhana ka, uy. Ma'am, ganyan na, may panultihon nga, be kind to animals, manang maluoy sa tas mga asamanan nila. Mao na diha. Gusto mo kong peace, kalinaw, okay ra? Bahala ka. Sige na, uy, lakaw na pamasahero na, uy. O, de Pailing, dagkot ko, senyor. Tuwa na bagas, Marcos? Kung man ay balita, ang lakaw na siya. Oh, uy. Yun na. Si Marcos man na. Nagtuyog-tuyog siyang taxi. Murag doon ay kipangita. Uy, unsa man ka ha? Naman to, ha? Marcos, uy. Oy, de Pailing. Sa kabayo ay nagtuyog-tuyog ka manggudihan. Unsa ka? Doon ako ikipangita. Unsa man ha? Ang yawis taxi. Amaw, be ni mo, uy. Kini di ay. Ayan man. Kini kong gigunitan ako, good yawi man eh. Oh, naam na ginani mo. Ay mo magipagunitan ako. Kay mangihi ka. Ang siyalan ko di ay. Naunsa ba yain taong kang Marcusa ka? Eh, wala, tiguang nagyug ka. Tiguang ko taon. Kay dili, na-Alzheimer ka na gani. Alzheimer ba, oy? Ikaw ay, madungga ka ganing tao, makaingon na sila nga, may diferensya na akong utok. Specifically. Yun ay, mas specifically ikaw niya. Yawan mo kunin mo, Marcos, oy. Manong kuyawan ka man, ha? Nga hastak ko, malimot ka na ako. Ilong ay, kalimot ko taon. Aw ka na, di ka mo remind ako. Unsa? Kinahanglan pa nag-reminder? Natural man yun na nga malimot, kaya ang kalimot, kauban man na sa pangidaron sa tao. Pumutas ng imong edad, magkaop na imong pananaw. Mura ka na sa mayang bungol. Daga na kayo mga differences imong lawas. Lakip na gani ang importanteng bahin. Buuban sa na siya kalimot. Kay mo una magkamatay. Mao nang imo. Unsa? Unsa pa mga kadiha. Muriak kapag yun nga no, di tinuod ha, Marcos. Accepting without admitting. Sometimes, masado, di man at all times. So, wala kahilas pa yung manulti. Sometimes pa. Suma gabi, unsa man, ha? Di ba nagbagong? Pero balibad ka lang. Sa kapoy na. Mao na diha. Unya ako'y pisangin din mo. Ilakaw na. Iba masahiro na nga to. Di malason ka. Ay mangyawi. Gitunol naman to na kunin mo. Tunol ba yung awaman? Ako sa ito akong gitunol ni mo. Labakaram ni. Di dito. Yawi di ay. Manaway. Labaw pang gikaos kalimot. Hindi na ako parehas ni Monyor nga tiguang. Pagkaudto na, nahibong na lang ko kay may uli si Marcos, nagtuog ko nga mukaon. Day Pailing. O Marcos, huwag ka din mga sahiro. Sahiro man. Yang ano ni hamang ka? Saan nakuha na ni mong boundary? Papa, kuwan lang. Patindukaan ako. Katugon kay ko. Mo-drive ko, mapiyom ako mata. Nakakuyaw bayag makatug itaw kasimbak ko. Dukal kay ko. Hay man taxi ni mo, tuwas grahe. Ano ra siya, dabis karsada, parking na ko matug lang ako ha. Nala sige katug lang sa dito. Kuyaw mag-drive kang matug ka, kuyaw sa disgrasya simbak ko. Sige lang, matug lang ako. Mag-aircon ko ha. Sa? Padaron akong aircon ha. Narito aircon? Siya, bangas ka. Upo magid mo bangon akong bana. Uy, hapon na ra ba?
ra ba kanyang boundary? Pero tigim katuga. Pasagdan ko na lang. Ay, nanunuktok. Kinsa sa karon ay. Oo, lagi, kadiyot lang. Maying hapon, misis. Si ato, sir. Magsusi lang tako kay dinhi man gud tumusakang driver sa taxi. Ay, uy, ako tumbana, si Marcos. Aw imo ditong bana. Ano day, sir? Animal tong tawanan, nagdali taon ko akong asawa, nanganak to sa ospital. Ako na lagi paabot kay si Saryanon ko no. Ano day, sir? Ay mambana nimo. Natuog ra ba? Usa na to. Ingon siya kay manghihira siya kadiyot. Natuog di ay. Hasang amawag yung tawhana. Uy, nakalimot na yun na siya pasahiro. Kukawan mo, kulatahon ko rin mabana Ay, no. ayaw lang sa taon. Si maluoy sa taon kasi. Pero Uy. nagdali ko ha, kay tingali nanganak na to ang asawa, si Saryan pa, makalagot we. Sir, bagting imong cellphone, sir. Uy. Sir, tubaga, sir. Hello, ha, nurse hospital? Ha, mao ba? O sige, nurse. O sige, bye. Mapatay ko ng bana ni mo, misis. Mapatay ko na. Nawag ang nurse. Ha? Nanawag ang nurse akong asawa. Igo lang ko sa pag-utong. Nakautot ko ng akong asawa. Bubulot ang bata taon. Tarong dia, sir. Uy. O lagi. Sa, sir. Di mo utong o di kunwa ko dito. Maka na mo na isakto, sir. Balikon ko ng bana ni mo, ha? Og unsa gani mahitabo ng asawa na ko, ihaon ko ng bana ni mo. Mapatay ko ng bana ni mo. Pwe, ariola nila ko. Ikapo na kong lubutan eh. Ay! Ala, sir, ako lagi imong hikap, sir. Ikaw dito? Oo. Sabi ko sa imong bana. Arin ako. Sir, lubot na di ay. Balik ko lang yan, anak ko katubangan. Nagdali ko. Hangol sa tatawana. Grabe ka, hangol. Naang-ang noong ko. Baling! Hoy, karaho! Nagmata ka na di ay? Ay, soko na, kitabi ako. Sige, taka. Nagpahikap ka. Mga litman. Ngalaw daig, naas ka. Hoy, amaw. Imo ba itong pasahero, ha? Ha? Naglago to nimo kay matod pa nimo nga mangihi ka lang kuno unya dito natug ka. Nagdali ba kuno to kay ang asawa to sa ospital kay nanganak. Unsay pasahero? May pasahero di ko. Dili lagi langita nimo. Uy, gusto to, no? Nakahingon ako. May pasahero man ito ko. Gatagan pa kong sigarilyo. Mao na ni ron. Hoy. Mao kadto nga giklaro gid nako ang tanan ug do na bagay sakit ning bana nako nga Alzheimer. Nga gikaon na ba ni siya sa katiguangon ba? Day adlaw nga naman sa hero ning bana nako, nahibaw man ko sa taxi nga iyang gidriver nagbarog-barog ko sa dapin sa daan. Giat nga nako. Karon mahibaw-an gid nako ni unsa ning akong bana kung naa ba gid ni siya Alzheimer. Uy, anak, uy, Pailing. Oy, ikaw mong guday tay, asa man ka tay? Nah, muadtun ta ko sa inyo kay sumbungan ta ka. Sumbungan? Sa unsa man tay? Imong bana, kang Marcos. Nga naman day tay? Ay dito ko sa terminal ganiha. Nya. Nakita Miss Marcos imong bana. Oh. As kalagutan ako. Nga naman. Gihagad na ako siya nga musakay ko siya taxi. Pizza. Wa man ko pasakyan sa kanahan. Unsa tay wa ka pasakyang Marcos? Ayaw lagay. Nga naman ko no. Mura ko kog leader sa ISIS. Siya pilon. Bunguton ka manggod tay. Siya ro naman sa no. Higa ko niya. Usa kailan ako, ah? Bida. Iya ko ugangan. Mura nakalimot. Pero gisagpit pa ko sa Santa Claus kuno ko. Midaot lang kuno ko. Na, Ano sa nang bana nimo ha? Daot ang utok ana. ambot lang ka tay, uy. Ha? Pizza. Dimtano naman kaning anak nung kanhanda ko. Wala makailangan ako paglakaw na ko ganyan ha? Pizza. Giblakingan pa ko. Ha? Unsa unya tay? O sukarapon ko. Sagdi lang tay. Klaruhon ko lang yun yung tanan ha. Klaruhon ko ng tawhana na Alzheimer na bagi ka tingali na. Karon to. Karon, Francis lang kumulingkod. Karon, Asa magamanaog, ma'am? Menterios Carita. Nadaga po yung menteryo. Doon ako ilubong. Mo ba? Kinsa may imong ilubong, ma'am, imong anak. Sa akong bana. Patay na di mong bana. Patyununon pa. Naglagot yun ko, day. Alagot as in lagot. Galagot. Nagad kay kustanan. Ambot lang yun. Nga naman di ay day. Akong banawa na makailan ako. Unsa? Uy, unsay mo na makailagot? Naturiring ng utok.
Ay, day, sa pangidaro na day. Uy, dili ko na angay kahibong day. Basta musaka na ganing edad sa tao, mauna kitna. Grabe na gid akong kalagot anang Marcos, day. Ha, nga naman, uy. Nakasakay ko siyang taxi. Ay, gipapliti pa ko. Ha? Kipapliti ka? Grabe hagod. O, lagi, day. Wala gid makailan akong bana. Ha? Hala, day, kuyaw na anak, day. Saan ko man ang bana na ako, day, uy? Palinain na, uy. Ha? Kung sabi ko ipalina. Kanang buwag sa buto-buto. Na, dalas daot. Ug misamot ang akong kalagots, sa diha ang akong suod nga igagaw nga si Prising, dunay gisulti nga rin ako nga nakapasamot sa akong kalagot. Unsa gaw? Dito lagi sa bahay si Agaw Marcos sa bayda. Gaw, nagdagpansit og manok. Unsa? Atunta to sa mahigda. Uy, nga naman. Nangamusta pag sa mga bata. Uy, naunsa man? Nagtuo si Marcos day nga iya kong asawa. Unsa? Lagi, gikuot pag akong bugan. War! Gagay pag akong turjak. Gagay Sa? kong jeep. Lagi, uy. Isugot sa ka? Wa, oy. Sagot ko taon. Nga naman to siya, Gaw. Ay, misuolas ang sakit nga Alzheimer. Puang nga, Gaw, uy. Hapit na rabit ako madagaw. Gipalakaw din ako, uy. Kuyawan kong maabta ni Gundoy. Kisa bang gundoy gaw ba? Eh nga ako gumbana, God. Unsa biya ka, Gaw, uy. Labaw pa man sa kasgi Alzheimer. Una man ka magkaila sa gumbana? Di ba biyuda naman ka? Simba ko, uy. Ug di adlaw nga nakalitan ko kang Marcos kay miandar ang sakit nga Alzheimer. Nangimbitar rin ako nga mga oni sa gawas kay iya ko nung birthday bisag layo pa ay mikuyog na lang sag ko. Asa ta Marcos? Let us celebrate birthday ron ako. Andar na sad ay sa Huwebes Santo bagay ang birthday. Ay. Asa ta Marcos? Mga ondas gawas. Tinuod ka Marcos? Asawat ako ka. Baka kanta na ka. Okay, let's go. Pakal na ko ni. Psst, oy waiter. Menu, please. Menu. Yan na, ma'am. Sir. Salamat. Marcos, Ah. pili kung sa atong orderon. Ikaw ang bahala, Piling. Limit is the sky. Order duro pareho. Okay, ako yung order. Kanag yung mga mahalon, ha? Putahing, may order ka namang mahalon kay gusto na kong mabusog tanduha. Okay, sige mo order na ko. Waiter, kini. Check. Kini sad. Check. Kini pa Bingo. Ay, man itong order, Lin. Giluto pa. Ay, gutom na ko. Gutom ka na. Okay lang, madada pa. Yun nalik, kanina lang una, ha? Asa mga Marcos? Magtanong-tanong lang ko rin sa mga picture. Watalan ko din ha? Balik na yun ha. Tingalig serve itong gi-order na to. Balik na yun. Oo. Waiter, Sir, ano? pila mo tanan? 1,200 pesos, sir. Niya nga akong bayad kay nagdali ko. Oh? Oh, something ka, sir. Nagdali magug ko. Niyang bayad, keep the change lang. Pero, ganyan, sir. Nga naman. Mabayad ka, pero wa pa man ka magkakaon. Ay, nagreklamo. Nagkapan mo sulti eh. Keep the change. Oh, samari, eh. Kuya, magdaghan. Unique. Matabang pagkaning pagkakalimtanon sa akong bana. Has kang amawa lagi. Hasa sa pagkaon nakalimot. May bayad man hinuuno pa may kakaon. Unsa may maayong itambal ning bana nako. Mo sangpit ang kako nilang Dr. Pick Inglim o di ba ni Dr. Michael Tabalok baka ha. Unsa man og kamoy pasultihon, Piling. Atong Cinderban? Oo. Kaduka ko na. Si Juan, Pailing. Ay, ang banan, Alzheimer man ko ni. No, ni order og pagkaon. Unya, marag dugay galuto pa, ni bayad. Unya, ning waiter nga nung bayad makasir. Sa, ikaw bayad, keep the chance. O, sa bayad makasir, pagkakaon. Mura na Alzheimer, kalimot siya nga. Giuna niyang bayad, wa pa na siya kaon. Ni mulakaw na. Kay murag naging sakit sa kalimot ba? Ban, although punto medikal, No, punto medikal. kita ko ng mga lalaki, kita ko ng mga kalakinan kung kasagaran ko no hingalimot, no? Ilabinan ko no sa mga bana, buta na to. Kana ko nung mo gamit ban og withdrawal, kasi mo ikapsumpay.
Di man tingali pagidaron niya ako pagtuwa na bam kanang mo saka-saka ni mong edad. Mo sumo abot sa ng kalimot. Kanang kalimot? Oo. Ay, oo. Malimtano sa ka. Tinuod na. Kadungong buong istorya. Nya kanang mga babae nga ko ang malimtanon ga-withdraw sila na. Lakir may mo withdraw. Kanang withdrawal nga na. Deli, oy. Malas Sa sa edad istorya. yun na. Sa imo nga ginang pangidaro O, Ate Pres. naman gani, dili patiguan, pero kalimtano na. Oh. Ngano ka na, no? Pero ang usa ko no nga makakuan ana Alzheimer na ka, kana ko nung madyong. Ah, Nga naman. dili ka malimot. O, tambal Kay, na tambal. kuwan ko na na, Kuwan usa siya, ko na na. Ako nga po, Ate Mga Pres, paso. limpanon siya. Maghilak siya, kay mita siyang didi. Yun niya yung gigulitan. Hala, no? Oo. Sa tao rin yung tingali, no? No, Kay na- sa... Na, dali ka kalimtano na, dali ra ka, ana. Oh. Tingali ang imong utok. Oh, kay ako bitaw, mayor kag madyong, ako di mo ko kumamuduwag madyong, pero pinalimot man ko. Kapila ko kabalik sa bahay, kay ang electric fan wala ko ma-off. Dili, ang ganang madyong, kung palitan na anak ka, anang Alzheimer, magkatabang ko no na, kaya ang imo ko nung basta- utok, Imong gigamit ng utok ba? gamit ni mong utok ba? Gigamit sa utok. Dili, mapundo, murag kuan. sige, kung Mo ano, ko na, say, sana. bunuton. Maninguha dyan ka, piat-piat, ang Sa kanang, tao, git tingali nang- ng tanon. ay oo, sa tao o niya, sa edad sad. Kaya ako, inana ko, kanang, manako, kana naibaw ko si ako atuon kay muna akong buhaton. Totoo na nalimot ako. Samti akong buhaton. Uy, doon na dyan kay buhaton din eh. Pero nalimot ko. Totooran na ako, totooran. Ay, makahibalumdum na ko. Minumdum na ko. Ako sa Ate Ano ka Pres. na? No? Musul ko siya. Oo. Musul mo ko din. Manghihintay ko. grabe na sa lagi mo. Gulyado eh. Musul ko din. Sige kong tituyog niya. Manghihintay ko. Usa ka bayot, Ah? nagda sa top 3 Ano ba? sa Ano ba gay si Kalimot? pageant nga nagtiniil. Huwag siya kalimot. Ako na, oy! Ay. Nahinumdum. Nagtiniil ka? Nahinumdum ka sa una nga doon na tayo fans club. Ah. Abot ang upo, Oo, vanilya. may kwanta. Dito ta, dito. Induction. Oh. Dito ta lang induction sa Cordoba. Yeah, Nga ako tinil ato, ka. kung ano man ako to, comedy number, to presentation naman tao ako. Pero pwede ko mapilog gay pageant diri sa Villa Gonzalo dos. Karon pag abot ko Villa Gonzalo, wa mo ko kada og sandal. Nagtiniil jud ko. Sukat pagsugod ang tunuan. Nanadapa ko sa top 3. Pero kay Bulga na doon na dyan kay gisulob kay mo malakaw rin kagwa kay sapato o chinilas. Nagtinilas pero katibang sandal. Oh, Ito sandal para ka sa tagas. pageant. Oh. Oh. Unya kaya kasulob mo kong stockings. May gani kay ilang stage. Dili ko kunat lumber. Kay kunat lumber pa to. Tuso Mga- ka. Mga sangit akong Uman. stockings. Oh. Oh. So na ka. Wa ito ko, nagtiniel rin ko. Ako lang gidiskarte nga. Karang, kay kuha man akong country ato, South Vietnam. Ah, may ako katanungan. lang gidiskarte nga. Our country is a civil war. No shoe factory. We're footloose. to. Dapat ko stop 3, oy. Ah. Oh. Pero nabili niya yung sandal. Nabiling to. Nakalimot yun ko. Ay, ako kalimtan Naa ko. dyan. Bisan sa una. Karon tiguang naman ko kay 65. Sa bata ko hingalimot yun ko. Ado na magalit ka to kauban aning Linda Villanueva. Oo. Nagdrama ta. Ngawa ka sapatos. Sabi, nangwa mo sapatos. Dito ka kalimot. Ako kalimot yung Ate Pres. Kato ang kumbag na bilis pier. Gatupar pa mi sa kumbag ha. Kaya nagpamasahi ko sa kanang mga mamasahi din na ba? Nga, di siya kag... Pag ana nga mo boarding na dito ko barog lakaw ko. Wadyo ko'y kalimutan. Wadyo pag abot sa bilaran kuha sa akong bagma. So asa man. Sus dito speaker na pilit. Git giba kuha na ko Albert dito ra. Ang Hala kami, mo. ang asawa, Paita. ang asawang gulat, nagkuyog Mr. Bilaran, namili mi ukay-ukay. Oo. Oh, naabot na mi dito sa kadakong mall. Ang ukay-ukay, ang tuwa dito sa plaza sa unahan. Asa ko, Kaniya, ha, asa may- kong kwarta. Gisulo mo Kwarta na ra kong ba plastic. niya? Dili mo pagpaghambog na damo itong 16 gihalatag 60,000 panday niya. gihalatag panday ko asa kung katunga kong plastic na gibitay dahil lisensya ambot ko balik ko dito may kani ka dito akong gikapat sabuon ako sa gihangir nga mga jacket nga maong may gani ko wa pa Wa magkuhan ni dito. Wa mapili Wasa dito. yung tanaw kay plastic ragon kit sa sabi na kung dito ko magkuhan sa mga sapatos dire mo sa to hinangir nga mga jacket dito ko Gusto mo, this is size aman. ito sud adto para sa panday Yabag, di ka ba mo, no? Kibasa ko ni mo, nga, mo mga lahas ka nito dito pata sa Limbon, diri sa Gilmore, Oo. nga nabili ng imong kulong mga
Alahas. Alahas, nagtaguan nilang kuan nga, Wa- dugay kay tugan. wa- wa- Wag siya kay Gani bao. kay- gihanap ako nilang sisil ni Bibi. Bam, wa ka na wad eh. Wa man sa wa. Kanina yun sa man siya. Oh, Marisis sa kagarapa. kay mga Singaporean, ana iya Wala mga man ako, alahas. George. Musamot na ba? Masamot kanang kalimtanon ka wala kay Giorgio. Oo ba? Musamot na ba? Ang mabalik ko. Ugondang tao. Sige. Huy, ano, Sandy? Lala, Sige. Ano lang piling, no? Manang kalimot mong way gahom niya. Salamat ha sa mong padang atong tulumanon. kuna ko ang paso, tihan. Subscribe to Dramaturgo.